mga kainday. Pasong sa nato sa mga kauban kay mag-start na taong PEC. Nahapon na inyong kainday kay na pa may trabaho gamay. Anang ko gikuan ang net sa mga manok. Mura to. Ay, dayon. Nagkuan ako sa mga alaga. Yung mga daily lang nato nga mga routine sa adlaw-adlaw. Ako may tig-apas nila. Okay. Kuan pa man itong tuhod. Kusgan pa ang tuhod ni Inday. Tara. Bye-bye.